Pok, bam kinimanang mo na, ay kaya tangay baga kinimanang mo. Pay siya kapong, si Kana. Kukisti sa ba, mapingay yung bati na. Jak na ore ay may katlo nga bilang mo na pong. Tay. Artay dumaan sa putang. Tango, naspaktan, girato. Pok! Naimbag na bigat mo, Pok. Kasi yung malaki niya yapong. Apay nagpa-share kayo, Mat. Dako may bagami ni Bentong kanya, Mapok. Un manang, aday bagami ni Apong Kanyam. Kukisti sa bam, inulit mo lang nga yung bagak. Andres, naspakkan ni bagada nga talaga. Oh no! Supaya ba? Sorduda nga talaga gito gagapong. Kontrabida nga talaga ti pinagpiyagta kita. Talaga kas Andres. Lod na ti bida, at ti kontrabida, kasla teleserye nga ti pinagbiagta. Oh, kisti sa bam, teleserye nga ibagbagam. Madandanaga lagarudim, pakatawa ka pa ilaan. Muray na pala dito ya. Kapag ipapanamon. Basta, dalaag, pagkaparata. Basta istibot ka lang kita, oray na ta. Nagi mas di palapalin na gito yung agapon. Kontrabida nga talaga. Pok, bam kinimanang mo na, ay kaya tangay baga kinimanang mo. Pay siya kapong, si Kana. Ano ba, nabagatan? Focus ti sa bama pa yan nata, buning kinpakpak nga dalam. Kato ti panglaban da kanya da. Ano ni bagata kini bagat kan? Madipay Andres. Sayat mo't ano kas jay. Pok, nilakay mo. Aradya, napandalikod. Naguray kayo, be, tagumata ang merindayo. Wow! Si Kanto mo tapong, imbagam kumadago sa na. Baka gamin mabigla ni manang mo, Pok. Sa bagay Apong, di bali mabisinak mo ton. Lay, Andres, maalis mo ni bakit mo. Pumatang sa merindada. Eh, pagkakataon tamba. Hoy. Ganyan matibunol, pinakatipakpak. Sige, tasigan. Eh, Apong, ni Andres ni Bakne. Kaya anak ko ma. Tapay, nakakuha niyo tao eh. Andres, tatadim sa ato yung buning mo ah. May nga pang kugay. ay na. Natadim nga talaga taba. Pag disupa na ata ko, naiwan nga dago sa'yo. Kuname, anararamidin nyo dito eh. Pak, baka kaya na magpakugay. Apong, utan. Pay, mabutong ka, Pok. Una pong, apay si Kabaday. Mati po, nung nagbilang kita daw, agtaraytan. Pesa! Kukis na sa mabitang, uray na! Sige, taray! Tarata kami! Tagumpay, Andres! Hoy! Sige, apay nga dapat di palagtulag tuya. Amang baka, aping pinapigsahan kami na lumagtaw, no sino ti nababalag to na, so natagpukan. No sino mo tinangataw, so nataglaba. Ah, kasya ya?
Kung bakit? Nick, kapay na panan ni apong ko kanibentungan. Awanin, nagawid dan. Kung bakit? Ang dardaras na mo kami nagawid. Yan, urayan dakbik ko na. Tagumata ka lang ti meriendada. Ang dardaras na nga nagawid bakit? Nalipatan da nga dapat ano isasaan da di sa lane. Boy, baka no maksay. Yan, napandat ti balay nga, dimbati da nga lulutunda. Supaya bakit? Ang kabaw sa niapong mo. Jak pa amo no, na ti ibagada kinya. Oh, tinaya ko tin ni merienda. Merienda yung pukon ko naglaba. Andres, sige ba senyor? Daw merinda kan. Kanain ko mga kasi ba? Damo pa din. Supaya Andres, punay ti taray dagi nga agapon, sumsumyag da. Supaya, pwede pwede so di saka da di kalsadan, di bubutang da. Entan, tapay la dili ko Andres. Okay, dambaak. Di ka lang kailangan natin may datang. Sige, madidamit siguro og sublag diyan Andres. Madi nga talaga na baak. Sige, ama mo ti makakita ti bunang yung kastoy. Let's go! What? Kukisti sa ba mapingay bati na. Jak na ore ay may katlo nga bilang mo na pong. Ngani tatatay na po. Supaya pong makasulitan to kanya da. Kadun to pa po. Kita lang tapag tiritripandan. Pati ka madana ka na pong, intakit na gawi doon. Sige, ita na po.